Guys, good afternoon, good morning. Guys, manguha ano karon og mangga sa among gabaw. Kaya nangayo ang akong anak sa Tagbilaran nga si Balistoy Family Vlog. Mo tilaw ko no siya sa ahong mangga. So karon guys, manguha nami. Ginari sa among ibabaw gamay guys. Gamay ra ni siya nga mangga, namunga na. Uy, daghan ariyan. Pero dili pa na daghan kayo. Uy, daghan pa man din gagmayan, oh. Ha? Uy, daghan. Ay, daghan. Magkuhan ko na siyang udzap si Marlene. Mangayo tag-uyap. Ra, oh. Mangayo tag-uyap lagi. Di. Ngayo na sa gabi. Ngayo pa sa lubi kay gumo na ko sa... Donald ma? Oh, idonol na ko kanay tay baka na ko katunog ka. Mauni ang among mangga. Oh, doon sa kana si Dayan. Kay naay daghan ko sa ibabaw. Pero dili ito siya ng dagko kayo guys. Tungod sa kainit. Kana ganing uban guys nangakuha nangatagak sayang lagi. Tungod kay init kayo. Just daghan sa bunga ng mangga. Babuyan. Ang mga bata. Wag niya ang akong anak nagkuha nagkuha na. Daghan ni kayo sa bunga. Purot na kuha ng mga bata. Bunga. Mao na ni ang among kinuha nga mangga. Eh, suwa nak ay. Suwa man nak. Sabi nak. Oh. Kay init man. Init kayo ay sa nak. Oh. Mao na ni ang akong Masa na mangga. sila pinanabibi kay sa hagmas man ugasan man ibot. Gina nak pe. Pila ka buok yan? Daghan. Naganapoy ko lubi kay ako ko nagdakog lubi nay. Nangayo lubi kay lata na ko sa munggos. Adto gani kay naay puwak ato sa kabuo. Kung hatag nangka lagi ba? Karon? Ato katutanan mo to. Mante idili na ko ninyo. Bawon din mo na ako. Gasi ta ni. Mao na ni ang among ang uli nami guys kay manami og kuha. See you next vlog. Bye bye. God bless you all. Thank you very much.